diha ang tanano alang sa atong pagpanglingkod sa hamubo, sa pagpaambit sa pulong, nining kabuntagon, base sa atong ibanghilyo, nining kabuntagon, ining adlaw nga Biyernes no, ato makita diha ni San Mateo, Kapitulo 22, Lokong Sugo, versikulo 34, ngadto sa 40. Mas, mo nang ingon nga, the summary of the law, ang kalukuban sa balaod. Ang atong ibanghilyo ni ining kabuntagon, mga igsuon, sayon, sultion or litukon, lisod ang pagbuhat, musuguta og sa dili, mounay realidad. Kinahanglan ka na og ang imong desisyon sa imong kinabuhi o imong unsa ang imong kalalom diya sa pag-ilan nimo sa Ginoo. Unsa ang imong relasyon niya sa Ginoo no? Mabuhat lang nimo na kung lalakay insakto nga relasyon diya sa Ginoo. Tanaw na natong hinumduman o gunaw-naon. Sa daang tugo no, mao kini ang napulo kasugo, the 10 commandments no. Karon sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, gihimo na lang niyang gining duha. Lisod gihapon mabuhat sa tao. Labi na kay labi na kay kita nining lawas nga madunot, nagsulod pa ta sa lawas nga makasala no. Lawas nga makasala sa lawas nga madunot nato pang gikuan. Lisod mabuhat bisag duha na siya. Maunang sa matag misa nato matag Domingo no, sa maun sa misa ginasugid nato na paghuman sa acknowledgement na munang higugma ang Ginoo sama sa imong kugali o sa tibuok mo kasing-kasing kalag-una una kusog ikaduha mao imong sa katawo. Kung kita mahigugma sa Dios, andam ta mutahan sa atong kinabuhi. Willing na to i-give up. Labi na gyud kanatong mga alagad sa Dios nga gitawag liya sa iyang mga kuan, sa iyang isip representante sa atong Ginoong Kristo diha sa atong pag-alagad kaniya no. Andam unta ta mutahan sa atong kinabuhi, atong willingness diha siya nato willing nato i-give up ang pagsakripisyo. Una diha sa pag-ampo no, o maginang gipangita sa Ginoo sa iyang bisan pa sa mga manimbahay, mga katawhan no, sa pag-ampo. Kaduha, kung nahigugma man ta niya, nabatay panahon pud niya, ako kay na sa iyang kuan, nabatay panahon sa iya. Yan no. Ang panahon ug oras importante gina diha sa iyang diha sa atong makagahom nga Dios. Sama sa mga ginikanan, lagi na yung mga sakripisyo sa imong anak no. Para siya kaugmaon sa mga anak, both side, maamahan o mga inahan. Grabing pagpaningkamot para lang masustentuhan ang mga anak sa ilang ikan silang pagabata antud pag dako sila pag paeskwela. Laang sakripisyo sa mga ginikanan. Estudyante ka, nagyapon mga bisag daghan sa kay mga challenges niya sa kinabuhi, nagyapon ang sakripisyo.
aron makaunsa ka makahuman no. Diha pod sa musulod ka sa pagkigrelasyon sa labi na gyud sa nag-uyab naa gyapon nadili gid na mawala ang pagsakripisyo para lang mag ang both side naa gid na ang nagpakita gid na nga ang usag-usa nahigugma gyud babae o lalaki nahigugma gyud kay na ang pagsakripisyo bisan pa diha sa mga nagmaligya o naligusyo na ang sakripisyo na yung mga challenges bisa mausag kitang mga alagad nga nadi gitawag diya sa Dios no na ang mga sakripisyo na yung mga pagbibi sa atong diya una sa atong usagi diya sa atong pamilya sa atong silingan at least nga wala nato naig sa payano tungkay ang atong gugma diha sa atong makagahom nga Dios mo ginay tukmod diha sa atong pagpadayon mausab diha sa atong isig ka tawo na unsay atong magbuhat pag sa ila na nagaingon diha sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 10 nga ang usa ka magbalantay kaya niya itahan magpakamatay siya dili literal nga kamatay kundi unsay imong mabuhat na ng nga tao nga muduol kanimo nagkinahanglan sa imong panabang or advice diha sa imong mga islag tambag mapaambit nila ato ba sila diha no gidala sa pagampo no una sama sa gingon ko na kaganina gitagaan ba nato og panahon no katulo nabatay oras para kanila munay challenge nato no sa matag adlaw nato nga diha sa atong madayong paglawig nga nagingon bitaw ang Ginoo na nga kinsa katong dili magdumot sa iyang kagalingon kalimtan ang iyang kagalingon munang-una muna iyang gikuan sa giunang gisermon siya kalimtan iyang kagalingon dili magdumot sa iyang kagalingon pas-ano niya ang krus kanang ikaduha sablay ta pirmi ang ikaduha dito ram tas may lam tas ikatulo musunod ako sunod ka nako diha ram sayon ra kay nato ang sabton sunod ka nako pero sa gingaingon ko na kay na ang pagbuhat kinahanglan man na imong desisyon diha sa atong tagsa-tagsa kagalingon no atong isa ka tawo dili nato ingon sila nga sa magkatapok ng tao ato silang kuan imaritis na mo gyud may sakit man na karon i-chismis imaritis muna hindi nang kabuntago no gi-challenge kita no labi na gyud sa base sa tong ebanghelyo nga diya sa atong mapadayonon nga paglawig ini nga ebanghelyo nga namay mingon nga Lord nahigugma ko nimo Lord nahigugma ka sa Dios nga dili mo makita ang imong isig ka tawo nga imong makita lisod di mo mahigugma labi na kinakita nimo ang iyang kuan ang dili maayo nga gawi niya lisod kina matuhop sa imong kasing-kasig una nga kaning tawhana or vice versa bayhana labi-labi ka ugaya pero kitudloan ta sa Ginoo nga higugmaa ang imong isig ka tawo giunsa nimo ang paghigugma sa imong kagalingon nga giampingan nimo imong kagalingon nga dili masakitan mao sad imong buhaton nimo na ebanghelyo nga kanang diya sa Lucas Kapitulo 10 bahin sa Mariano no bersikulo 25 to sa 28 ingon ang Ginoong Kristo nga unsa mangingon sa balaod buhata ang ingon sa balaod muna kitang tanan
mga clergyman o mga ministers manimbahay mo sa tanan. Diha sa adlaw-adlaw no, ato gayud pangayuon nato no diha sa ato makagahom nga Dios nga ang grasya, ang kaluoy ug gugma sa ato makagahom nga Dios. Dili nato mabuhat mga igsuon kung wala ang grasya diha sa atong makagahom nga Dios adlaw-adlaw. Sa ginaingon pa sa atong obispo, dili man ta perpekto, mga palpakilas man ta, naingalan perpekto pero kita ato lang gitunghaon ang ginato nga mopirit ang grasya o kaluoy sa Dios diha sa atong matag adlaw nga ang kahimayaan diha lang yun sa atong magagahom nga Dios. Sa dihang makadugay na kita sa atong mapadayon pagsunod, ang atong Ginoong Hesukristo mauna entay matuboy. Lahi man ang tao, wala man maghuna-una diha. Dili exempted ta ni tanan ha. Lahi man tao sa makadugay na gali na nanay kagalingon siyang prinsipyo, garbo. Nawala na tong giingon sa ebanghelyo sa Juan Gis nga kinahanglan nga si Kristo muuswag kita muusos. Unay sakit sa mga nangalagad sa Ginoo no, sa makadugay na mangita na sila rason, bikil. Ilan namang garbo na sila kaugan prinsipyo, dili naman sila matudluan. Ako nabantayan no, mo ginay bantayonon sa atong kinabuhi no na dili kita exempted ani mga bahina. Ato ginapang uban sa tabang sa Dios ato ginapangimutan nga ang balang Espiritu Santo nasa matag usa kanato magaligon ato matag adlaw no. Nga wala ang Dios, wala kitay mahimo. Wala gid ato nga pangayoon sa adlaw-adlaw sa atong kagahom nga Dios nga natay gugma kaluoy diha sa atong isig tao. Atong gipasakitan ang atong isig tao, sama ra pud nga nasakitan pud ang Dios. Sama sa atong Kristo no. Grabe niya ang pagsakripisyo niya. Gihalad niya ang kinabuhi. Giapagasan og tubig ug dugo aron paghatag sa pasayloan sa atong mga sala. Ato nga gi-challenge ta nining kabuntagon nga atong mabuhat uban ang tabang sa atong makagahom nga Dios diha sa adlaw-adlaw. Mo atong ebanghelyo gihang yung tanan sa pagpanindog.